Katabang, para makaapil pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para makaapil pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.